Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's no... Chloe. Ano pa kalmahon ko ninyo, ha? Unsay nahitabo sa akong tiil? Tungod sa pagkadugbog sa kabukugan si Mong Dukatil na naipitsod sa auto. Kinahalang po ito niya. No! Dili na tinuod! Dili na tinuod! Jericho! Dili na tinuod! Mamaputo lang akong tiil, love! Love, di ba? Ingna ko nga dili na tinuod, love! Mao na tinuod lang. Kinahalampot doon kay nadugmok ang mga bukog sa imong mga tiil. O dili na kini masalbar pa sa mga doktor. No! No! Chloe, gusto na! Gusto na sa ipila! Gusto na! Chloe, love! Dili ko makadawat nga mapungkol ko! Kasalanan na to! Madalo ko! Usaman ako sa pagpasok ko na ako'y mga til! No! No! Dili ko kinimadawat, Chloe. Jericho! Chloe, anak. Paminaw. Wala tayo mahimo. Naputol na adahanan mo ka mga tiil. Nangihitabo ba nila ko? Yan ang ako pa man! Sige, Chloe, Chloe, love! pilak na siya. Hindi ba yung pugna niya ang ikaw? Pilak na siya. Anong ako pa man? Nang? Ni Ana, gidad-an sa takang imong panihapon. Ay, suring na dugay kung hatod ini ha. Nag-andam pa manggo ko sa gamit ni Miss Chloe. Bahay di ay nini anang Ma'am Chloe? Dili. Bay ni Dong Jericho. Pero sa dihang nagplano na silang mapakasal, ay nakahukom mas lang doang magtipo na lang din he. Mao ba? Sige day. Kauna. Wa pa ba mabalik gikan sa ospital ang imong agaw? Ay, wa pa man. Ato na tingali to siya sa ospital matuog, day. Tod, ay, gidad-an ta kag ilisan. Ako nang sinina sa una sa gamay-gamay pa kong lawas. Ako lang nang gitaguan. Pamasing mabalik ba? Pero murag wa ni puhunan, awa ni puruhan. Ay, mo nang, ako niling ihatag mo. Sige, kaon na day. O zaman. O niya pagkahuman, pwede magbaligo ka una. Na may kaugalingong si Arning kwarto ha. Wana'y problema. Narapultahan Naibaw na ko. Salamat ining pag-atiman mo. Kining day, muhangyo lang ko nimo ha. Ayaw lang taon paglayas ha. Malurang lagi ng kasuko nila nimo. Ato ba nga lang yun ang imong sa? Chloe, love, please, ay pagpinutong ha. Niya na ta sa modernong panahon. Ug may kwarta ko, love, na magamit ato aron mahimuan kag tiil pagbalik. Plastic na tiil? No. Love, dili na mahibalik ang tanan. Ang nahitabo din ako tungod sa salbahis nga babae. Love, Ang yabag ug utok nga babae ang nakaingon ini. Kalit lang siyang milabang.
Siyang nakaingon ining nahitabo na ko karon. Ganong ako pamangkin siyang gilikayan. Siya na lang untang ako ginamagan. Siya na lang untang nabakol. Siya untang namatay. Basta na. Mula ba yung religan ng tanan? Okay? Ano? Makalakaw pa ba kong tarong kung mula ba yung panahon, ha? Jericho? Daghang pa maagi, Chloe. Katong demonyang babaeng nakaingon ining tanan. Siyang angang nga ni anining higdaanan din sa ospital lamang. Dili ako! Oh, love. Hayag naman di ay. Mabuntag na. Manang. Maayong. Ikaw. Klaro kayong bago kang mata. Nahinano ka ba? Nakatuog ko sa paguna-una. Sa posibleng nahitabo sa imong pangasaon. Gusto ka mahibaw kung unsa nitabo niya? Ha? Kung unsa ni iyang itsura karon? Naa anang silpon ang iyang mga hulagway. Tanawa! Gusto ko na tanawon kinani mo mayo. Ang mga hulagway ni Chloe nga nagaid na sa kama. Sorry. Ay, lagi ko mabatian ang pangayon ni mo pasaylo. Tanawon ng mga hulagway ni Chloe. O gunaw na kung unsaon ni mo pagbayad ang dakong nga nahimo ni mo sa among kinabuhi. Po ka ng gusto ko ngayon nuktukan mo mayo. Kung unsaon minimo sa pagbayad sa imong pagkadanghag. Kumahibaw. Sa akong ginon. Tanawa ng mga hulagway ni Chloe. Sawa pa siya madisgrasya o karon nga nadisgrasya na siya. Unsa man ang iyang mga hulagway nga ipatanaw na ako. Kagwapa di ay niya. O kataga sa iyang legs. O pagkanindot. Nindot gid kaayo ang tanan niyang pusing. Mauna na ang iyang itsura karon. Kaluoy niyang tanawon nga. Ninaputos sa bindahe ang duha niya katiil nga gipitay. Ug may bindahe sab siya sa oo. Ako gyud ang nakaingon ini. Nga nang milabang yung ko ato napita. Ako ganang ilang masulo nining tanan.
mao na. Dili ko, mami. Chloe, dili ba yung paantuso ni mong imong kaugalingon? Dili ba katapusan sa kalibutan, anak? Dili ni angay nga mahitabo na ako, mami. Nagkabalik ka. Nahibaw ko. Pero ipaunsa pa man na ni mo, gandaan naman na. Kinahanglang masilutan ang nakasana ko, mami. Ang nakaingon nining akong pagka-inutil karon. Ayaw ka balaka. Mabuhat mo ang tanang gusto ni mong buhato niya. Unsay puti mo ipasabot, ma'am? To ang sabay ni Jericho ang babae nga nakasa ni mo. Iya ning gipriso. Unsa? Busa kinahanglang maningkamot kang malagsik kayo. Aron masilutan ni mo ang makasasa. Unsa may maayo na akong buhaton ini. Mulayas na balang kahapon mo. Nahadlok man ko sa lalaki. At tong Jericho. Haikot kayo ang iyang tinanawan ako. Og nahibaw ko. Nga tinuod ang iyang giingon nga papayran niya nako ang nahitabo sa iyang pangasawunon. Pero saan man ako pagbayad ini? Wa man ko'y kwarta. Hindi raraman ko sa mall. Ay, day. Gidad-an na ta sa... babae. Gidad-an ta kasi yung paniod to, day. Nang, Oh, ang biyahe, ha? nanghain siya ng Ha? katong Jericho. Ay, naa sa opisina din is bay. Naghinuktok. Ha? Nasuko pa ba ang iyang naong? Ay, nasuko nga naguol. Laom kayang giunahuna. Busa ikaw, ayaw lang ipagawas din niya. Paabuta kun unsay hukom ni Dong Jericho. Nang tabangi ko nga makalayas. Ha? Kumulayas ka. Ang mga polis may mangita ni mo. O ipaniguro ko ni mo. Nga dili ko muhunong sa pagpangita ni mo. Hangtod nga makitaan ka. O kung mahimo, duha ka grupo ang mangita ni mo. Mga daotang grupo ug mga polis. Ug magpaabot na nako kung kinsa ang makadakop ni mo. Ug pagkampo na lang, nga dili mga daotang tao nga mag-apas sa patong sa imong o ang makakuha ni mo. Kay sigurado gyud nga malugusan ka nila. Kung dili ko ni mo pagawason din sa inyo, unsa maging plano ni mo nako? Silutan ka sa imong pagkadanghag. Unsaon man lagi ko ni mo sa pagsilot? Imo ba kong patsyon? Imo ba kong pungkulan sama sa imong pagkasaunon? Sultihi ko! Gusto kong mapungkol sama na ako ang maong babae, mami. Mao ka ng silot nga angay niya. Nahimo kong inutil tungod niya. Busa, unungan ko niya sa akong kahimtang karon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to